man ang mga tao kay sikan collection pa, daghan pa kay mga solicitation, ana. O niya, inig-abot sa bagong pari, sadto siya, ako pari man sad ko, pero naigo man sad ko ani katong diha pa parishioner pa ko, mga upat tulo ka pari tong niagi sa mga upat ka pari niagi sa akong pagka lay person pa ko sa una. Kana bang maglibog ko ba nga primero gibuhat niya dinhi ang tabernakulo dari dapita napatoy arko-arko. Mahal sa to among tampo ato kay di nagugatos pastoral. Ana, solicitation gito kay naghimo ato kanang murag korona ba. Pag abot sa bagong pari, go on bitaw gatuwad ang corona dito sa kilid eh. Ana, katong among gigastuag mahal kay gatuwad dito sa kilid. Kay di siya kauyon ato, kay di kuno to liturgical. Di gibutang na sad niya sa sentro. Nailisa na pod siya. Gibalhin na sa bagong pari diri na sa speaker side. Ang patron na sa gibutang sa sentro. Ano? Gatukod mig bagong building na gitawag pastoral center. Inana. Nya ang usa pastoral center ang usa murag katiktikal mo to sa to formation center ba to tawag ato pastoral formation duha to ka building di nung kay dagko pero gatapad pag abot sa bagong pari gubon bitaw ang duha gatukod siya dako ang gasulisit kang mga tao ra gyapon luyas mga tao mo na akong giingon nga wa na buhatan ni Saint John Mary Vianney kung dili iyang dagkutan og kalayos pagtuo og gugma ang mga tao para sa simbahan og sila na may desisyon nga maghimo tag atong nindot-nindot nga simbahan. Amo na siya nakakuan. So nindota ang taana Father Lagi. Father Carono Inana, kanang mga ingon ana ba no? Mo na atong iampo sa mga kaparian kami ka August 6 mamalhin na mamis lain-lain among assignment magampo ta. Kitang mga parishioners kabong naminaw ron diha hangyoon ta mo iampo kaming mga pari tabangi sad mi. Ayaw sad minyog insultuha kay dali ra ba kay ming mahiubos. Nya taas-taas biya mi garbo. Tabangi mi nga dili kayo mukayo ang among garbo no. Nya iampo gyud no, magmortification ta. Dili lang kay kaming mga pari mo magsigig mortification. Dako kayong ikatabang karon bisan gani sa renewal sa mga pari kay Saint John Mary Vianney usama ni sa mga matawag na tong reformist in a silent way. Ang mga active nga kanay ganing reformist sila si Saint John of the Cross, ana mga reformist man ni sila. Kanang daghan yung panahon nga ang mga pari kinahanglang i-reform kami ba. Ako usa na ko ana. Kinahanglan jud ko og constant reformation, renewal kay dali kay ming maano doy. Mo to nga Labi nagtuparag Madre. oh sus. Madre gani maikog patana labi nagyog ang youth leader may matukan nya sagad na ba karon tos una kay magsayal pa man to karon mag-short naman lang gyud noon Ginoo. oh sus nya unsa nimo pagkuan na labi nag nindot sad kay tanaw diha bita ko nay kausa ang yawa ni sod sa kwarto ni Saint John Mary Vianney ba sexy kay tanan nya kon gyud gwapa kayo sexy kay batanon pa man siya to tintalon gyud sa yawa siya na kasi Saint John, tungod tingin siyang kasuod sa Ginoo, nakaila siya siyawa. Iya lagi katawan, oy, Satanas, sige kag sulob-suloban ng dili pa ni mugnaong, ngil adi mugnaong, niya maghimo-himo ka na. Nainsulto Kita sa siya. tanas. Oh. Kay bawo siya nga ang yawa to. Takuban. Ako dulog inana, di ko. Di ko kasi siguro kita ba kong yawa. Ingo dyan ko, Lord, gracias. Blessed us, O Lord. Bless us, O Lord. So mo na nga si Saint John Mary Vianney nagtudlo nato niining kinabuhi ba sa pagtabang sa pagbag-o sa kinabuhi sa iyang isigataw. Nya ang iyang gigamit kadtong tulo no. Intense prayer, daily mortification og love of poverty. Og iya gid ning gipuy-an hangtod siya namatay. In the maximum level sa iyang maabot. Motong ang iyang suod sa kay ani mga milagro niya kato Santa Filomena. Kana Santa Filomena mo gina iyang partner nga santa. Iyan ang nagdebosyon si ana ba. Muna magkinahanglan ganing milagro ang mga tao. Tabangi mi ani gusto kog healing sa duula tong image ni Santa Filomena to ato dito. Nya mga ayom sa sila. Padung ra ba na yung fiesta Father na? Magkaduol ra na sila. Santa Filomena usam na ka martyr. So muna mga igsoon kaming mga pari na asad may model nga pari si Saint John Mary Vianney nya pinaagi kaniya daghan kay mga kalag nga luwas nga bag-o
Hinaot unta kami mga pari nga mabag-o pud namo ang kinabuhi sa mga katawhan. Nya mo na kamo mga angels. Iampo mi ninyo. Yes. Ya, sa sunod pohon si Mana, si Father naman diri Monico Katubig, inyong partner. Hibaw ko nga naapod na siya iyang mga gasa nga mas daghan pa ning gasa nga akong na-share ninyo. Limited raman gibahin baton pang sister nini, gibahin bahin ni Ginoo. So doon na sa to siya nindot nga mga gasa dito. Father, clarification lang ka dyan, Father ba? Oh. Si St. John Mary Vianney, gamay rin niyang oras katog, walay pahulay. Ang Ginoo, mausad way pahulay, pero naa jay, kauban ako simbahan ningon, uy, kung sita pahulay, ato galing Ginoo ni pahulay, asa mang dapita atong Ginoo ni pahulay? Nga ni pahuway siya katong naingon siya mga apostoles nga manabukta sa pikas. Kay hapit naman din na sila kakaon. Ni siya manabukta didto aron makapahulay kamog jutay. Ang iyang ihunahon nga papahuwayon ang iyang mga apostoles. Dili Dili siya. Siya sad gusto sa tingalisto siyang mapahuway. Pag-abot dito. Pag abot sa pikas tampi, purti man yung daghanas mga tao. Wa ka pa Ang iyang hulay. mga apostoles, iyang gipapahuway, siya nagpadayon siyang tudlo. Pero Father, doon na ba time sa kuan nga nakapahuway jud si Jesus kato di ang kusog kay nga onos Oh, nga wa nakatuog gani siya. sila ka. Oh, pero ni pahuway kuan, siya, kuan. pero ang iya sang isig ka tao, masan mo pahuway? Oh, Di mo siya to sige giyugyong katayan. siya. Wa gyapon siya kapahuway. Wag Isama. Kay ni pahuway siya, Kadi nakatog atong siya tao. panahon atong dagko kay bawd. Ang iyang sa mga kuyog mo igasig sagit-sagit. Di hangtod na hinon siya gipukaw pag hinon siya dito. Naputol lang iyang pahuway. Kadi otro yung kito yung pahuway. Si Kristo bisan ganit ting pahuway na kanang tungang gabi or kaadlawon ting pahuway pa man na siya hantod sa gabi ang pag-administer sa mga tao ika kaadlawon mulakaw pagid siya mingang dapit magampo. O ang iyang pahuway dihas pagampo. Si St. John Mary Vianney sa tinud-an ay taas kay ito siyang pahuway. 20 hours a day. Kaya ang iyang pagpakumpisal, ang iyang pagpakumpisal mo to iyang resting place. Ug wa kasakop ang yawa ato. Nga panahon nga si St. John Mary Vianney magpakumpisal, mao dito iyang resting place. Oh, unsa dayto meaning, Father, katong unom kaadlaw siya nagtrabaho unya ikapito kuno pahulay. Unsa man toy palahom ato ang Ginoo? Ang Ginoo. Katong unom kaadlaw siyang nagbuhat sa kalimot na pagka ikapito ni pahulay, aron ni pahulay. Amo na ilang Sabat day. Pero sa ato di man ang ikapitong adlaw panahos pagampo, pag-worship sa Ginoo. Amo to'y giuni sa Ginoo. Oh. Nga mo pahulay na siya kay human na Pahuway siya siya. buhat sa unom kaadlaw. Wa na siya gibuhat. Iyang gibalaan ang ikapitong adlaw. Mo na ang atong ikapitong adlaw nga mao ang Domingo gitawag na tog adlaw ipapahulay, adlaw na sa pag-worship sa Ginoo. Lord's Day. O Lord's Day dili na para ato. Kaya kanang Lunes nga tos Sabado trabaho ta na. Ato man na. Igka Domingo ang tanan tong gibuhat para sa Ginoo. Mo na St. John Mary Vianney ang iyang gibuhat ang pangumpisal didto siya makapahuway. Nakoy gamay ani gani nga kuan kana ganing na sinati ba kining among kuan kining among pagkapari namang gin may day off kada Domingo no. Di ko maingon nga ngilad na pero sakto kay na siya. Pero ako sa akong 15 ka tuig ang pagkapari wa jud ko mo day off. Awa ko mo state ba nga day off ni nako. Para nako 24/7 pari ko. Nya doon ay pipila ka ni concern ako makauban sang pare nga so nako ayaw na ba yun ma-burn out ka ana. Ana, Pero why you 15 na gonna ba burn ka katuig? Nako, nganong ma-burn out bang ko ang akong matag misa, matag counseling, matag pakumpisal, mura man kog ma-relieved. Nga bisan ganing subawan ko, na counseling malagsik man ko. Og naay mga kanada mga hiluganan, mga ministry bas pare. Mo may nakalipay nako unsa nimo pagka burn out ug mao na imong kalipay. Bitaw tinuod jud. Mao po na sa mo Adri kana bitong moadtog prisuhan no parehag nako say magluya og naras balay magluya hinuon ug moadtog prisuhan malaski hinuon mo po na testimony sa kanang mga kaubanan nato. Mao din na. Daghan Yes. oy. Oh, yun na Inana siya. kabantay mo ana. Ah. So pasabot ana nga ang day off day nato naas Ginoo. Amen. Because God says, "Come to me all of you who are heavily laden and I will give you rest." Wow. Na siya. Pero katura ng mga lagad ri makasinati og inana. Oh, muna rest naman ta. Ang oras resting naman Resting na sad. So mga igsoon, salamat kay sa inyong pagpaminaw, salamat sa inyong pagpadayon sa pagsuporta aning atong programa. Iampo kami mga kaparian, iampo sad ko sa akong bagong assignment. Onya, atong Sunod Sabado, wa pasalamatan ang atong pasalamatan nato ang ato dinhing mga maabtikon kaayo nga mga kuan sa DYRF, General Manager si Father Bob Ibisa,
sa iyang assistant si Father Phil Filmar, atong maabtikon og buotan nga technician si Joseph Borla, ug ang ato din mga angels ug ang tanang mga kapa volunteers throughout Archdiocese of Cebu. Salamat kay ninyo nya ato na ning tapuson pinaagi og hamubong pag-ampo. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, yampo kaming makasasala karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mayong sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. San Jose, Yampo mo kami. San Pedro Kalungsod, Yampo mo kami. ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen.